May gabi sa tanan, hilipin na sa itong mga kigsuunan karon nga nasa ilang tagsa-tagsa ka panimalay. Dalay ko ng Diyos sa inyong kinabuhi. Ano siya kang teksoon? Ang title ani is Goodness of God, pero sa Tagalog na siya nga conversation. Then mo na itong last nga pagkanta diri sa TV. Kaya mo pahulay sa ta siguro ani. So kita, walang hanggan ng iyong biyaya. Buong buhay, hawak ko sa iyong kamay. Mula sa aking pagmula hanggang sa pag-ibig, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Kay tapat sa habang buhay, kay mabuti magpakailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Tinig mo, siyang gabay sa kasakitan, at nariyan ka sa gitna ng kadiliman. Kay aking kaibigan, Diyos aking Ama, ako'y buhay sa pagtutugan ng Diyos. Kay tapat sa habang kay mabuti magpakailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ang tinig mo, siyang gabay sa kasakitan, at nariyan ka sa gitna ng kadiliman. Kay aking kaibigan, o Diyos aking Ama, ako'y buhay sa kabutihan ng Diyos. Kay tapat sa habang buhay, ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. May di magbabago ang kabutihan mo, kailan may di magbabago ang kabutihan mo. Kung buhay ko'y inaalay ko, lahat para sa'yo. Kailan may di magbabago ang
Kailanman di magbabago ang kabutihan mo. Kung buhay ko'y iaalay ko, lahat para sa'yo. Kailanman di magbabago ang kabutihan mo. Kailanman di magbabago ang kabutihan mo. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko kabutihan ng Diyos. Awitin ko kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Maayong gabi sa tanan dalaygon ang Dios. Maayong Dios mga igsoon kanunay ang iyang pagkagamhanan, ang iyang pagkamilagruso, ang iyang pagkamayo kanunay nagadagaya sa matag usa. Dalaygon ang Ginoo. So kumusta mga kaigsunan? Kumusta ang mga alagad sa Ginoo? Ang CMC, salamat sa Ginoo sa mga schedules nga mga pag-evangelize o krusada no sa matag barangay. Ang schedule ni dinhi sa District 1. Salamat sa Ginoo. O bisan pa sa kauban ako sa mga intercessors. Salamat sa inyong mga kinabuhi nga taliwala sa sitwasyon o panghitabo sa Pilipinas no na agihapon ang mga watchman or mga naga-intercede no nagaampo sa nagkadaiya nga mga sitwasyon sa Pilipinas. Salamat sa inyong mga kinabuhi ug bisan pa sa Manolo Portich Ministerial Association. Salamat sa inyong suporta sa pag-ampo ug ang Glorious Christian Fellowship. O tugtog ug mutukar ang Glorious diya sa Capitol Ground karon nga Sunday sa November 30 ang Jesus Reigns. Salamat sa opportunity o gaynong dili pod siya lalim ang mga sitwasyon o mga panghitabo gagamiton ta sa Ginoo pero gagamiton po ta sa yawa usahay. Naaman mang sitwasyon sa maanak. Kung kita na lang ang mo timbang-timbang sa atong kaugalingon sa ko nga ang matagusa na untay lifestyle sa Christian, mga kinaiya sa mga Kristiyanon dapat mapa-implement, dapat mo'y makita. Pero sometimes na may mga pagsulay lagi nga gakahitabo. Pero salamat sa Ginoo nga magpray ta nga ato ni ma-overcome, ato nang mahimo mga igsoon para sa Ginoo, para kay Jesus, para madaig ug mahimaya ang Ginoo. Ang ministry, matag ministry nato, wala ta nagpahimuot sa tao, wala ta nagpahimuot ni bisan kinsa, nga nagsugo sa ato nga makita nato kundi ang Dios nga dili makita. Mo nay atong gipahimutan. Kita gigamit sa Ginoo dili sa pag-observe kung unsa ang dagan sa ministry, kundi ang pagtabang ug pag-abag sa ministry. Mao ginay trabaho mga igsoon nga gipiyal sa Ginoo sa ato. Nga mantay mga experience or mga kasinatian o expectations kinabuhi. Hallelujah pagtuo. Sometimes mabaraka na diha sa mga negatibo nga mga panghuna-huna. Una nga akong pangumusta bisan sa mga kaigsunan nako dinis Cagayan de Oro. Daghan ang mga prayer requests nga miabot sa ato mga igsoon nga pray ni iampo labi na say Mr. Jug, ang Jug Commercial, salamat sa prayer request sir. Gi-pray na mo, giampo na mo nga ikaw i-bless usab ang tanan partners nimo mga kauban. Bisan pa sa kaigsunan sa mga churches na natukod, dili tanan graduate sa 90%
almost 200 kapin ang graduate sa 91st Psalms mga igsoon sa ako lang na hinumduman. Pero dili ta na nagpastor. Dili ta nagpastor. Ang uban nag-business, ang uban nag-abag sa simbahan nga naa sila. Salamat sa inyong mga kinabuhi. Ang importante lang sa una gigamit ta sa yawa, no? Gigamit ta sa mga kadiyang bisyo, mga sugal unsa na diha. Pero salamat sa Ginoo kay gikabig ta niya, giluwas ta niya para nga mantala ug magawali ta sa mensahe. So karon mo ang mensahe nga akong pagadadoon mga igsoon, kining Genesis 3, no? Genesis 3:9 to 13. Mao kini siya ang istorya sa unang mga tao sa Bible. Pero sa dili pa nako malimtan akong pangumusta diha sa Hawaii, sa Malta ug sa tanan mga overseas workers nga nagsunod nining maong programa. Salamat sa inyong mga kinabuhi. Please continue to pray. Padayon sa pag-abag sa mga paggampo. Ang ministry nga naa karon ang mga Kristohanon, daghan mga dapit nga ginasulayan, daghan mga churches nga ginalutos. Mo nang kailangan ta mga igsoon sa pagbarog nga maligon. Si Jesus may sentro sa atong ginahimo ginabuhat sa ministry. So now atong basahon mga igsoon sa Genesis chapter 3:9 to 13. Ako na ning gi-share mga igsoon sa mga kaigsoonan ug ako po ning i-share o pahat kaninyo karon, no? Matod pa din mga igsoon sa kanang istorya sa mga unang tao nga nasulayan. Nangasulayan sila din unsay ilang reaksyon, unsay ilang gihimo, unsay ilang gibuhat, unsay ilang kanang gihimo nga matabunan ang ilang salaod nga nahimo. Okay? So matud pa din yung siyuba nga Dios nagtawag sa tao. Nagtawag sa tao nga nagingon, hain ka. Hain ka. Mo na siya pagtawag sa Dios sa tao. Jis ug mitubag sila, hingdunggan ko ang imong tingog sa tanaman ug nahadlok ako kay hubo ako og mingtago ako. So mo na siya ang gihimo sa tao, mo nang gibuhat sa tao igsoon. Sumatot pa din sa 11, ug miingon siya, kinsa ba ang nag-ingon kanimo nga hubo ikaw? Mikaon ka ba sa kahoy nga gisugo ko kanimo nga dili mo pagakanon? Og ang tao miingon, ang babay nga gihatag mo kanako nga akong igauban, siya naghatag kanako sa kahoy ug mikaon ako. Og siyuba nga Dios nag-ingon sa babay, unsa kining imong gibuhat? Ug nag-ingon ang babay ang bitin nga naglimbong kanako ug mikaon ako. So sa atong pagtuon karon igsoon, kanang gitawag nga to justify the wrongdoing. No mo ni siya tema. Mo ni siya ato karon nga sabton og tugkaron. Sa dili pa magpray ta, magampo ta. Amahan nga Dios Ginoon dapit sa gabion. Nagapasalamat kami kanimo nga gamahanan ka nga Dios. Maayo ka nga Dios. Og kanunay kang nagauban sa matag usa ka namo. Tagay kami hunahuna nga madinawatanon kasing-kasing mapuyan si mong pulong. Salamat Lord sa grasya. Kami nabuhi diha sa grasya. Nabuhi sa grasya lamang Ginoo. Sa Lord, salamat kaayo. Dalaygon ka sa katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Now, dinhi mga igsoon sa ato karon nga study sa pagtuon nato to justify the wrongdoings. To justify the wrongdoings. Gitawag siya usurping. Ambot pasapot ba nga kanang naabitay pagtabon, no? Naay pagtabon bisan sayop na ang nahimo gitabunan pa. No? So daw dinhi ato ni siyang sulbaron pag-ayo. Sa first man and woman nga gihimo sa Ginoo, si Adan ug si Eva. Siguro ko na
na ay dapat nga buhaton ani nga naman tungod kay kining maong mga tao nga gihimo sa Dios adunay responsibilidad, adunay katungdanan. Wala sila gihimo nga gihimo-himo lang. Mura ba og gitawag og nganong natawo pamaning bataa, nganong gihimo pamaning bataa, useless ni nga paghimo, sayang ni nga paghimo. Dili mga igsoon, naay purpose nganong gihimo o gibuhat si Adan o si Eva. Naay katungdanan, naay responsibilidad o trabaho nga gipiyal sa Ginoo sa ilang abaga. Pero dili na buot pasabot nga dili sila kapuyan. Dili na buot pasabot nga dili sila moabot sa punto nga diin sila dili moingon nga di sila madiskurahay. Naay discouragement. Naa gihapoy kakapoy igsoon nga ilang pagabation. Aning panahona ming suroy si Eva, wala mag-uban ang iyang bana. Ning suroy si Eva, wala mag-uban si Adan. Og nakahigayon ang yawa sa pagtintal nga nagsulob sa bitin, sa hulagway sa pagkabitin. Pagsuroy niya mga igsoon, dito siya nakahunong sa maayong kanon nga bunga. Ug nasayod ko nga si Eva, gisultian na daan ni Adan. Nasayod ko nga wala malilong kay Eva, nga kadto siyang bungaha ginadili sa pagkaon. Ngay gani, midipinsa pa man si Eva aning panahon na. Hanto niya natintal kini. Natintal si Eva sa bitin. Ning kaon siya. Sa diha siguro, ngagikan sa pagpahulay ni Adan, gipangita niya iyang asawa, ang iyang kapikas, iyang kaabag nga gihimo sa Dios. Nakita niya dito sa punuan sa kahoy nga ginadili, itawag sa English nga forbidden fruit, dili ipakaon, makadaot or unsa ni nga klase nga bunga sa kahoy. Mga igsoon, dito na, ug wala mabantay sa bana ang iyang asawa, wala mabantay sa lalaki ang iyang asawa. Ang pangutana ni, sala ba sa bana? Kay wala niya nabantay ang iyang asawa. Tulubagon ba kini sa bana? Tungod kay ang iyang asawa nasipyat man. O ni ang kasipyatan igsoon, dili lang sipyat nga ordinaryo nga pagkasipyat, mga igsoon. Dili lang ingana. Kundili sipyat mga igsoon nga nibunga kini og kamatayon sa espirituhanon. So ang nahitabo dinhi sala ba sa bana? Nganong wala niya na proteksyonan ang iyang asawa? Yes, sa laing bahin mga igsoon, for me, moingon ko nga yes, tulubagon sa bana. Tulubagon sa bana. Nga naman tungod kay ang bana maoy ulo sa pamilya. Ang bana maoy hari. Dili kay ang asawa maoy hari. Ang bana maoy hari. Ug tulubagon sa bana ang iyang asawa. Now dinhi karon kinsay unang gitawag sa diha nga nasayop na sila. Kinsay unang gitawag kay kung muingon ta nga ang asawa tulubagon niya iyang bana, yes, tinuod man pud na siya mga igsoon sa laing bahin is naa man po'y tulubagon ang asawa ngadto sa bana. Ug naa po'y labaw nga tulubagon sa bana ngadto sa iyang asawa. Karon panahon na. Kinsay unang gitawag? Dapat no kung sa ato nga kaugalingong panghuna-huna sa diha nga masayop ta maghuna-huna nata nga gibiyaan natas Ginoo kay mao man atong nadunggan man nato mga igsoon nga si Jesus sa naa siya sa cross nagdupa, miingon siya, nisulti siya nga
amahan ko, nganong gibiyaan mo ako. So unsa bay hinungdan nganong gibiya ang Ginoo sa iya? Ang sala mo'y nakita sa Ginoo, sa amahan nga Dios sa iyang anak. Unang nagdistansya. Kining panahon na mga igsoon. Kining nga panahon mga igsoon, wala mo distansya ani nga first woman and first man nga gihimo sa Ginoo. Wala siya mo distansya. Sa race day, sa panahon sa visiting time, sa pagduaw sa Dios sa iyang katawhan, wala niya nakita ang pagkabalaan dinhi. Wala niya nakita mga igsoon ang pagkamatarong diha sa iyang taong gibuhat. Ang iyang nakita dinhi mga igsoon, ang ilang pagsupak. Ang ilang pagsupak mo nakita sa Ginoo dinhi nga panahon na. Pero nagpadayon siya sa pagduaw. Giduaw niya mga igsoon. But pasabot, dili tungod kay nasayop ka ug nakasala ka, di nakaduaon sa Ginoo. Duaon ka sa Ginoo nga naman tungod kay love ka sa Ginoo. Ang nahitabo lang dinhi mga igsoon kay ang maong tao nga gihimo sa Ginoo wala diretso mo accept sa iyang sayop. Iyang gipasumangil ngadto sa iyang asawa. Gitintal man ko sa akong asawa. Pag-abot sa asawa, sa iyang kay iba, gitintal man ko sa bitin. So naa sila kuan ba kanang gipasanginlan nila, nagipasanginlan nila nga sitwasyon nganong nakabuhat sila adtong mga butanga. Wala gid og atong basahon ang whole chapter 3 mga igsoon, wala gid true acceptance. Wala mudawat sa ilang mga sipyat. Wala mudawat sa ilang mga sayop. Ug mao man kana karon ang sitwasyon, moingon sila nga ngano ba nga ang Pilipinas ginganlan kini og the only Christian nation in Asia. The only Christian nation in Asia. Ginganlan kini. Gani adunay bishop nga nagapamatuod niini og nangutana ang usa ka angkorman sa radyo. Ngano baning Pilipinas nga Christian man unta ni, Kristohanon man unta ni, pero nganong naa dinhi ang drugs, nganong naa dinhi ang bisyo, nganong naa dinhi ang mga kawatan, mga leader nato sa gobyerno, nganong naa dinhi. Igsoon, the original corruption is nahitabo kini sa unang tao og ni Iba og ni Adan. Dili lang ang Pilipinas ani. The whole world, whole nation. Mga igsoon. Og siguro maingon ta nga pila ba ka nasod ang globe karon, ang kalibutan, pila ba ka nasod karon nga naila nga nasod. For me, mga igsoon sa kunadunggan is 195 nga nasod. Mao kana ang i-intercede, mao kana ang iampo mga igsoon. Dili lang kay moingon ta yes, first good priority nga iampo nato mga igsoon ang Israel. First priority gina siya mga igsoon. Iampo nato dayon ang Amerika, dili lang ang Pilipinas mga igsoon. Naapay 100 plus nga nasod nga atong i-pray, nga atong iampo. Siguro unsay nahitabo mga igsoon sa atong mga overseas worker, unsay nahitabo mga igsoon sa mga kaigsuonan nato sa Nigeria, mga igsoon nga ginalutos, unsay nahitabo nakulangan ta sa pag-ampo ngadto kanila. Nga naman tungod kay ang atong nailhan nga atong iampo maura ang Israel, Pilipinas dayon. Usahay malimtan pa ang Pilipinas sa pag-ampo nga nang dagaya ang pagkadautan. Midagaya sa atong mga leader ang spirit of corruption. So nakurap mga igsoon si Iba sa bitin og nakurap pod si Adan sa iyang asawa. Ang nakadaot kay wala nila dawata diretso, gi-justify nila ang sayop nga maingon sila nga wala ko nakasala. Kay siya ang nagsugo nako. Sama ra gyapon sa atong mga leader. Mga leader nato di wala gyud mga igsoon mismo direct nga mukuan mo dipinsa pa. Mo dipinsa di man na ako sayop. No, mo dipinsa pa dili diretso bitaw mo dawat nga sayop nako na.
No? Sa pagtawag dapat kay Adan, Adan, nasayop ko, Ginoo, pasaylo ako. Akong katungod ang pagbantay sa akong asawa, pero wa nako nabantay. Nasayop ko, Ginoo. Pero ang nahitabo, mga igsoon, ang nahitabo ay ang asawa mo iyang gipasingilan. So mo na siya mga sitwasyon or mga panghitabo, mga igsoon nga naa sa Bible, ug karon nga panahon mao gid na gihapon ang panghitabo. Nagakunik-kunik ra gihapon ang mga kinaiya gikan sa original nga tao ngadto hangtod karon, mga igsoon. Ang leadership nag-compromise. Ang leadership huyang, mga igsoon. Wala gyud siya ligon. Akong i-conclude ni siya, mga igsoon, so sa amigo nako nga nagpastor karon. Ingon siya sa angko, pastor, mundang nako pagka-pastor, kung pila nakaka tuig nagpastor. Siya nga almost 1 year nako. Unsa ba nang simbahan nga imong ilaluman karon? And siya nga kuan pastor kanang naa na may daang membro. Then ako dayon ang nipuli. Daon sa man nga sitwasyon nganong na discourage man ka sa imo karon nga ginahawakan nga leadership. Siya tungod kay gisungag nako pastor. Gisungag ko sa membro nako. Ha? Sa unsang paagi nga gisungag ka? Siya nag-schedule ko ilang giusab ang akong schedule. Then unsa may imong buhaton dayon? Discourage ko pastor. Biyaan ako ang simbahan. Nga diha ko ako'y nagsalo. Kuha? Ingana lang ka sayon. Ingana lang ka sayon sa ministry. Mag-decide dayon ta, dili baya ang tao mo'y atong gipahimutan, kundili ang Dios. Ang Dios mo'y nagtawag ka nato ug wala ta nagpahimuot sa tao, kundili nagpahimuot ta sa Dios. Gingnan ako siya, study leadership. Tun-i ang leadership. Naidaghan nimong makatunan kinsa ug unsa ang leader sa pagpangulo. Diretso mo ingon tas kay tungod kay na discourage ta, undang nako. Dili. Dapat makabaluta sa leadership. Now karon mga igsoon, salamat sa Ginoo. Wala nam tay panahon ni gayon nga gihat na ato karon nga may puno ning ato nga pagwali. But akong nagahangyo sa tanan nga wala pa nagdawat kay Jesus nga Ginoo manluluwas. Surrender ta sa Ginoo. Surrender ta, di pa tay kaya. Surrender ta sa Ginoo. Surrender ta sa iya ha. Dayon dawaton nato sa Jesus nga atong Ginoo manluluwas. Sige, pray ta. Amahan nga Dios, sabat sa akong pagampo, amahan nga Dios. Ako karon mi-surrender diha sa imo Ginoo. Nagapangayo ko og pasaylo sa tanan akong kalapasan. Nagapangayo ko Ginoo. Hallelujah ug grasya sa akong pagkinabuhi. Liguna ako sa mga pagsulay, Ginoo. Ug bisan pa ako karong gisugid sa akong baba nga ikaw Ginoo, mituo ako nga ikaw nabanhaw gikas mga minatay. Salamat Lord sa kaluwasan. Salamat sa kaluwasan. Salamat sa kaayuhan. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name. Amen. Sa tanan nagsakit, nagbalatian karon ang alagad si Ginoo andam sa pagpray, pagampo o pag-abog sa nagkadiyang sakit balatian kung aduna na makasbalay o sa hospital, magampo ko sa kompletong pag-ayo. Amahan nga Dios, salamat kaayo Ginoo sa tanan nga nagkasakit, nagkabalatian, naaman sila o Dios, Lord God, silang panimalay sa hospital, nagampo ko, ikaw mag-aayo kanila. Di mubo ang imong kamot, nga di makaabot kanila, dili limitado ang imong gahom, nga dili makamilagro kanila. Basta, so Lord, salamat kaayo, nga walay dili kapugngan ang imong gahom. Your mercies without end, your power without measure, your holiness established in your throne. Thank you sa grasya. Salamat sa pag-ayog, salamat sa kaluwasan. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Wala na tayo panahon, dalaygon ng Ginoo. May gabi sa tanan.